Giputol na ang punuan sa buli nga tapad lang ni atong laing punuan nga kalit nga natumba ug nakapatay og usa ka bata. Samtang nakasugod na ang investigasyon nga gihimo sa Mandawi City Hall kabahin niining mga tree cutting request sa syudad. Ano ang report ni Nico Sereno? Gipangunayan ni atong Sabado sa mga personnel sa Mandawi CDRRMO ang pagputol sa dako ug karaang punuan sa buli sa Maidan AC Cortez. Kuti ang proseso sa pagputol tungod sa kataas niini. Migamit pa og aerial ladder aron maabot ang ibabawong bahin nga moy unang giputol. Ang kahoy pipila lang ka metros tapad sa unang dakong punuan nga natumba ni adtong Martes sa hapon. Duha ra man ni siya ang kuan gyud, ang concern. Kani siya dili pa man gyud ingon nga patay, pero katong usa nga na kuan mo gyud klarong patay na gyud. Maunay dugay, pero kani sila nag-request gyapon ni sila kay kuyawan sila basig mahitabo na sad. Sa pagsusi sa GMA Regional TV karong adlaw sa unahang bahin sa Maungdan, may laing tulo pa ka mga dagkong punuan nga nagbarog sa pagkakaron. Ang usa niini wala nay mga dahon sa ibabaw. Gipasabot sa City Hall, nagpadayon karon ang CDRRMO sa paglihok sa mga tree cutting requests. Gitun-an sa syudad ang posibilidad nga mag-outsource og mga tao aron mohimo sa pagpamutol. Sa nasayran, may mga pending requests karon ang syudad kabahin niini. Dili ni sayon ang pagputol og buli labi pag ipalibutan ni siya og mga properties og structures no kay una sa tanan ang buli bigat jud kaayo na sa tanan no ang dense kayo na siya nga kahoy. Kinahanglan jud na siya og nay abilidad ba ang technical nga kahibalo. Ang issue sa pagputol sa buli na highlight sa kamatayon sa 6 anyos nga bata nga nadakdakan ng ulo ni adtong miaging simana. Asoy sa pamilya, mipadala na sila og request sa syudad ni adto pang Nobyembre og ni follow up og makadaghang higayon aron maputol ang karaang punuan kay nabalaka sila niini. Wa damha nga mahitabo ang disgrasya. Matod sa City Hall, nakasugod na ang investigasyon sa composite team sa mga abogado aron mususi sa sirkumstansya sa maong request ug sa mga aksyon nga gihimo. They already started the interviews. Actually, they have a lot of powers no maka-conduct sila og sworn interviews. Then they will also be making recommendations. Uban ni Marlon Melgazo ug Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.